Palampuson og mabulukon ang paghigayon sa Panagtagbo Festival sa Mandawi City ni atong Sabado. Usa kini sa makalihukan sa dakong kapiestahan sa Dakbayan nga gisaulog karong adlawa, ani ang report. Bisan naglagiting ang kainit sa adlawa kini panumbalinga sa mga dancing contingents nga misalmot sa Panagtagbo Festival sa Mandawi City. Sayo sa hapon nitong Sabado gihimo ang street dancing nga nanukad sa Dan AC Cortez ug mitadla sa SB Cabahog Street padung sa Barangay Sentro. Bigay todo ang mga contingents sa ilang pagpasundayag at tubangan sa mga tumatanaw. Karong tuiga lang nabalik ang Panagtagbo Festival nga katapusang napahigayon ni atong 2019. Tulo ka tuig na hunong tungod sa pandemya. Bisan kuno apiki ang oras sa uban nga mga contingents pagpreparar, gipaningkamutan nila nga makahatag og maayong performance subay sa tema sa Panagtagbo Festival. Kini ang panag-abot sa Sagrada Familia, sa Birheng Maria, San Jose ug Santo Niño sa Mandawi nga sagad mahitabo matag fiesta senior sa Enero. Mao nga sagad sa mga konsepto nagsentro sa pamilya ug mga hiyas nga angayang ipabilin ingon man mga hagit nga giatubang. Ang moral ug value sa word nga gitraidor, ang word nga pagpasaylo ug ang word nga after sa pagpasaylo, ang word nga giving. Kapoy, kay init, then lisod niya, bukat kayo ang kuan, pero okay ra kay kuan makanang sin kuan makanang kantos. Ang among concept about sa amoa is ang old nga Mandawi among ginyo tuma new Mandawi. The one of the commandments, no? Dausan na kanang dili magpapanapaw, no? Mao'y common sa atong society nga problem karon ang pagpanapaw. Mao among gi-highlight karon. We end up with a reconciliation with the praise of the three patron. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sireno, GMA Regional TV Live.